Good morning. Good morning na guys. Oh, inat kaya tong view dere guys. Strike guys. Lah, strike guys. Huwag na huksit ka, taray. Video lagi na. Video lagi na. Sako na siya guys. Ay, Diyos guys. Video lagi tadi guys. Video lagi tayo. Igo na. Oh, asa man? Anong labon? Giatad. You win some, you lose some. Oh, strike. Kana. Asa man na? Ano ko? Oh no! 3 times the charm. Hala, uy. Hala, uy. Kita ka na ba? Wala kay kuwag mamaw, so naamaw. Strike. Ay, strike. Nice one. Strike guys, strike. Guys, swimming lang guys. Kay Tintin tao guys. Okay. Woo. Balik na punta sa Marigondon spot. Sa spot ni Jaman. Never fails. At tatalpak yapon dire kay. Ano yan? Kalimot ko ka na. Clear coat ba niya? Gibot nga din ako buwagin. Dito din ako butag ka ng hard Saan ni? Agoy. Ay guys, lo. Iyawa na may. Mura magkuhan ka ng... Yawa. Iya ka guys. Bita na ang tabi. Oh? Allah ka diha. Bunay kita wag na bundis kalamaris na. Boneless ka lamaris ha. Bago na po niya hinimo guys. Lamat. Uy, lah, sangit. Paits na. Let's go. Atbang. Tara untuk asang sug. Lamat na ter. Ikaw soya na jud ikaw Di namin dire sa kilid guys. Nagtigom namin kusog para sa dagko. Mawara ning bawod guys, nag-abot ko sa laom. Palawom. Ang sog pa doon dito, asa pa doon? Pero diri napita gid, kusog gining bawod diri napita. Inila gini diri kani atwang sa port. Di nikabot dito sunahan wa. Palawom tag mayo. Isog na kayo. Sama ni. Hunting aga mulak ko lagi ko ni. Og nakakita mo sa kuan guys sa atong sa mga anglers nga group sa Facebook. Nakadako mo kutos aga mulak og amberjack. So ang amberjack karon gipanganlan na og aga mulak. Ay tag nakuha tarog aga mulak. Okay, dire. Tahan na dire. Okay. Wa na kahadlok. Let's drop. Okay. Okay. Luya lagi sa atong assist hook lagi ter. Puto lagi ter. Naputo lang sa kakuan eh.
Katong pagka-strike ani nga na napaksit ning kuan, jig. Puto lang usa ka assist ko eh. Lagi niya, ang strike pa yun niya kay nagtukog na sangit. Niya akong gisintak ba yun? Natangtang ra. Tang di tanan. Pay klaro tong tangtanga ta. Okay. Pundo raman ta. Isog na kaya. Isog na kaya. Ha? Mabawra lagi. Balenta. Let's go. Dari dapita ko sugyo kayong bawo, dari dapita. Hinahinay ng sogre guys. Hinahinay ng baud. Atong atbang sa kuan dagko ibaud. Alam tagamay. Dala ito stock of master guys. Tayo. Let's go. Okay, para ito drop 150 grams. Go. Okay, siga. $190 na guys. 200 meters. 200 meters. 200. Pumuk lagi. Balik ta salam guys, kay murag na mambaw na ta. Balik salam. Ay ta suluyo agi. Lahi naman pud karon ang hangin kay padong na pud mabaw. $200 man to pag drop. Pagbalik ako daw 130 na lang. Balik. Okay. Fire. Pugsayan lang nato pa daw dito guys kay medyo palid man ta rito mabaw. Ito lang suklan dito pa daw.
air. Nya bugsay. Palit mo ta sa hangin. Ano lang, bugsay lang ta guys, bugsay, bugsay. $200. Good morning. Good morning na guys. Oh, hindot kaya tong view dali guys. Ay. Strike guys. Lah, strike guys. Strike. Gisaw niya guys. Nice one. Relax. Asan na ni? Dili kay dako guys. Okay ra. Sakto ra. Layo pa biya kay ta. Strike guys, strike. May good morning naman ta to. Strike kan na yun. Karon ni suko na siya guys. Saan naman eh? Good morning. Good morning. Good morning. Saan yung isda guys? Wala, ni burot na guys. Hihi. Gusto mo ni Ruby Snapper? Woo! Nice one. Unlock ni guys. Unlock gini guys. Hi. Ruby Snapper ter. Unlock. Tara guys. Woohoo. Ruby Snapper. Ruby Snapper. Puwahon. Hey guys. Okay, kagunit og tarong atong kuan da, atong Lars. Okay, hait. Oh. Gisaw niya sa ibabaw? Oh, dili niya gisaw kanang giapas niya ba? Giapas niya sa babaw. Okay. Dire 200. 200 na dire. Okay. Fresh na fresh. Oh. Di man siya suno. Gahion siya ter? Gahion siya glawas. Awa. Na. Ruby Snapper no? Ruby Snapper ka kunto. Unlock. Karon pa kuha ng isda? Ruby Snapper to, pataas siya na kuan ba?
Lahi man tatong madakpan pirmi nga suno. Humukon gahion po siya glawas der. Kita eh. Nakakuha ka? Ikaw, ito dito kay. Sakit ito gamot mo, nagpagamay. Sakit ako gamot. Sakit ito kayo. Ningon naman ako, good morning na guys. Agoy, strike ka ito. Dili, pag mga kaupat, kalima ako nakapap. Mambaw na sa tao. Kung ano na yung kanang bugsay-bugsay. Eh, para straight ba? Gabi, dalian na ito naabot ito. Hindota sa sana. Yes. Bantog na di kayo siya masukol. Nagtuo kong tiki. Kaya di man, kaya ganang gagmay rin kayang sukol ba? Goy. Bantog na ni burot na dahil siya. Kira. Mao. Ala ka kaon be. Kay murag mabante ko gamay. Ayo, mabante ko gamay kay murag mabaw na gari. Dini mao. Na dool na kayo. Di mao nga spata. Oops. Okay, drop. May nagpalupad siya yung drone guys, oh. Ano ito eh? Pinsa ka ni. May nagpalupad na. Babaw. Layo agaptan eh. Nice kining drone guys, pero marag dili na mo kuan sa tuwa kay namgutos dagat pero mi. Kuya matagak. Gamay sayop na to ba? Bawo ka mga human error di gina nato malikayan. Tagak nga tong kamera gani. Kana na ba? So karon guys, pag nato si Tukob Master niya iyan ang gihatag guys, oh. Shout out to Tukob Master guys kayo. Yun kay ang gihatag di to maklaro gabi kanina kay nangit-kit pa kayo. Blue pink niya tanga nagluminous guys. Asus. Pupuha ang naong eh. Okay na. Atas 200 balik, tas 200 nga spot. Grabe rin daw tas kuan guys, oh. Naalihan sa clouds ba? Nagkagawas anang adlaw ron, ayig na sa kayo. Okay. Ha? Ato tara to? Tara. Agi ako sa kasad. Mga di pagin mo tagam ba? Ato may ito palawom.
Og mahurot ganito sa pool, balik ta. Og mahurot ganito sa pool, balik ta. Eh, marag 200 na sa iyo gyapon na di ay. Lan sige mula mo ginagmayo. O na tagak na ta sa Lapu-Lapu. Yeah, let's go. Woo. Let's go. Isog na kami guys. Drop na may glam kayo. Hungry for agamulak. Nangita ming agamulak guys. Isda na rin 150 grams. Ayo kay nakakuha karong adlaw. Pero isda sa tiga kay asiglom-lom na dire. Okay. Drop 300 grams. Kondisyon na kita guys. Tugpa na. Tugpa na. Ug atay. Kana po lang guro ta mo drapan ni guys. Ato ilis dag 150. Di mo na kaya eh. Dali kita maluya nila. Ha? Makaluya ang 300 eh. Okay, balik ang 150 guys. Kay murag kita bagay. Lom-lom bigit kayo. Oh. Lapas na ni kanina. Nanani siya sa 230 na nananas 230. Oh di 250 meters. Atas 250 meters guys. Lamlaw na ni. Ay. Ilis dan guys kayak mana. Kawan tanin dugay dali tama luya ni. Reklamo luyo guys. Iya kana hi. Abot na? Abot na mo? Last na lang ko na. Kapit na. Go na lang guys. Grabe murag isda ka ng gida eh. Isda gamay eh, grabe. Balik ta sa 150. Kita eh. Lap. Grabe kapuya to eh. Balik na sa tatri. 250 meters, grabe. Dali ara na abot 250 lagi pero kapuya sakay.
Kapoy ka na siya guys. I surrender. Ang jig na lang paduolo eh. Surrender. Lupag na. Agay. Hait gid. Gitistingan sa dani mo dai. Surrender. Sakit niya mukton. Drop na ta direk mga kalima guys ya. Okay. Balik na dito sa mabaw kay marag hindi na kaya sa powers. Let's go. Okay. Mayroon eh. Tukob master jig. May ato direk. Nabay so direk. Okay, drop. Kato na imong yatag. Oh. 40. Grabe ko suga eh. Oh, lugay ang tugpo eh. Gaya tugpo yo. Inuang. Ala. Strike to o sangit? Klaro to eh. Sangit. Sangit. Ito rin suwayan guys. Ya, para way sangit. Ato ta sa laom-laom gamay. Pang kuha ni pang pugapo ba? Okay. Tatarita. Puy na da. Okay, so ito na yung 35 grams guys. At ay kasi ito napita kay para Atras. Agoy! Sangit! Sangit oy! Sangit na sad! Sige lang! Ah! Binuang mo ninyo ay! Layo lang kay ko! Sangit gapon! Huhuy! Duha na ka-jig na down na to guys! Ay! Arita sa heavy jigs kay hindi kayo mapalit. Balik tayo dito sa laom.
Ha? Alas ko na. Ih! Hindi pa rin natuto. Okay, so ayan na tayo na itong kuhan guys. Kupuha kay mataw. Murag white tog. Silver. Okay. Let's go. 160 meters. Lain nagtingog ang atong ano roller. Ato ang taning gibutangan og kuan. Grasa. Naigo sa dagat ba? Kahi. Ara sa ubos na anhok. Buwan sa huksit yata rin. Video ra gid ah. Medyo ra gina. Ra dugtuter. Napalay. Dugtut na pod. Anong niari maga? Paano mo balik kay drop? Ha? Paano mo balik kay drop? Dapat diri na pita. Tagad ka to. Ay, Pal- ako ato rin. Hindi na ako maisagot. Ate, gikanaghan mo tulong sintak ko ang gapo na. Oy, tangtang mo dyan. Tangtang gyapon sa gamit mo. Ano eh, Integram. Looping. Taya, oy. Oo, yan, video. Tiya, yun eh. Ay, kalami ato. Gamaya sa dali mo huk oy. Ha? Gamay kay mo huk. Palamon lagi taragin ako lagi. Di ba gamay kay mo huk ba? Wagin lagi. Awagin lang. Duta. Tatalo. Duta, taon to pagkakuha ano eh. Eh. Ay. Wagin dyan, nakuha lagi ito. Bawag na kiyamuran pa. Hindi na ako masaka agad. Eh. Ingon dyan ko rakit. Gidagan niya. Ha? Gidagan niya. Umit, tarabot ko nito. Amo ba? Ginagi ko ganito. Laptag mo rin. Shit. Talaga siya. Ay! Tadata. Ay! Lalo? Gayag nang. Gayag nang. Ako pagtaro. Sako na siya guys. Ay, dyan, dyan. Ito lang kita di guys. Medyo lagi tayo. Awa lagi. Wala dito over kan. Pinakalimang strike. Ano kagit over? Strike. Na-strike ka na guys. Strike ka na guys. Igo na, igo na. Oh, asa man? Anong labod? Giatad. Anok na sad guys. Mo na gitawag Anok series. Happy kay mo. Suko na siya guys. Happy na ko nung kay mga fishy guys. Basig wala na yung hawks sir. Basig wala na yung hawks. Drop ka na, yaman na yung hawks. I feel you, Ter. I feel you.
Correct. Mo na ni sakit. Murag kita tanan na naka-feel. Mo na sakit eh. Manuhutan ba? Mabuang ang tao. Makabuang ay. Mabuang eh. Strike pa para nang. Makabuang. Buang na siya guys. Oh, strike. Kana. Asa man na? Kana. Dako na ter. Dako na ano sa sangit. Ano na ano ko? Woo! Hello. Ah, gabi nga. 3 times the charm. Hala, uy. Hala. Uy. Kita gano'n ba? Kita gano'n trabaho. Baru trigger ko. Hala, uy. Katalo ka na, uy. Grabe, katinuan. Maglawa din. 3 times the charm. Ito dali guys. Cancels. Ito sa cancels. Tag na by strike. Strike. Ay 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 ay. Ay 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 na strike na. Strike. Ay strike. Nice one. Tiki. Nakabuhi. Agoy, nakabuhi pag yun mo ang anong kada pislit mo kabuhi man. Basta pislito ni mong record mo kabuhi. Agoy. Ay pag gilan sa ito na po na pa saan akong gipislit. Strike guys, strike. Strike. Dako kay tiki. Ohoy. Dako as tiki guys. Isa kang alamat ng tiki. Na guys. Oh, GT. Grabe. Saan naman eh? Sakay ko. Gisaw pag ganyan ter, ginahinay na ako.
Mura. Na, dako kay ter. Mamaura gyapon. Gisaw niya ter eh. Gisaw niya. Ginainayan ba? Makapas na dahil sa kadugayan. Kaduha na kan tiki. Da, gawas laway eh. Cheating! So, mao din ni nakakuha ganina guys og Ruby Snapper. Atong gibutangan og sticker nga mga luminous. Ta to gabi. Kanina man luminous niya sa luyo niya. Dire kay dili silver. So para luminous tanan ni. Duha ka side. Ako butang sticker. Ang nakakuha man sad. Mayo. Okay, let's go. Init na kayo guys. Ay, pag-ibig. Bildi ang tap. You win some, you lose some. Sobra kainat. Ito go master guys. Goal kayo kay katulog isa na strike kan. Nya. Imagine na da. Oras lagi mga mamaw. Lagi mga inganang panahon guys. Wala ka kuwag mamaw, so naamaw. Maamaw na ka diya, basta di ka kakuwag mamaw. Ano yo, samsaw na sa talento kay murag init na sa kira. Sa nakarang orasa. Karang sa rasa ten. Soybean is this. Jis na lagi, init na kayo. Tara. May ganyan, dagko kayong ticket there. Oh, Ruby Snapper. Oh, naka-unlock kita Ruby Snapper. Wala ka na, Ruby Snapper kita siya. Confirm it. Ya, kani. Ruby Tiki. Fake yap. Fake. Naghan ang fake. Aray. Oh. Please na tayo tulo guys. Pare-pare na katas ah. Fake lang ng duha. Hey. Let's go. Wa man siya kasukol kay ter. Sam sa ta guys. Woo. Keep fishing adventure. Guys, swimming lang guys, kay tilding tao guys. Kay kuwag papilding tao guys. Di ko vlogan si Master Dave guys. So nasa kuwan guys, sakina ni safety na sa ang isda. Ya. Agay. Okay guys, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye guys. Okay. Okay. Mamaw, naging amaw.